morning, Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga po kaninyong tanan. Ani ana sabta sa laing edisyon sa itong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran din nasa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga ug sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibok kalibutan. Magandang umaga po. Good morning usab sa mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao. Ang Dapa, San Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro og Pilar. Maayong buntag po kaninyong tanan mga ka-Siargao. Happy viewing po. Adlaw karon nga Huwebes mga ka-Siargao, March 4 na tuig 2021. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga ka-Siargao. Happy viewing ilabi na kaninyo. Ug good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Salamat po, good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug Dinagat Islands. Mayong buntag po. Uban sa mga kasikbit na mga probinsya nga maabot niyang atong live stream karon. Salamat po. Good morning kaninyong tanan. Good morning Kuya G watching from Tiniwisan, Butuan City. Salamat Sir or Ma'am Tata Cordeon. Salamat po. Magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan mga ka-Siargao. Dili na ta maglangan. Atong pagaseron karon ang kahimtang sa panahon mga ka-Siargao. Pinaagi na ni Shelly Ignacio sa DOST Pag-asa. Good morning. Magandang umaga. Para nga po sa magiging taya ng ating panahon, ngayong araw ng Huwebes, March 4, 2021, yung weather system po na nakakaapekto sa atin ay itong northeast monsoon. Nakakaapekto pa rin po yan dito sa malaking bahagi po ng Luzon, partikular na po sa may eastern side. Samantalang sa natitirang bahagi ng ating bansa, ito pong Visayas at Mindanao, easterlies naman po ang nakakaapekto. Sa susunod po na 2 hanggang 3 araw, wala pa rin naman po tayong nakikitang sama ng panahon or LPA na maaari maging bagyo, pero continuous monitoring pa rin po tayo. So sa ngayon, amihan po uli ang nakakaapekto dito sa ating bansa, and then by the next 2 to 3 days ay magiging easterlies po uli ang magiging dominanting weather system. And then, maaaring bumalik pa rin po ang amihan. Pero sa ngayon po, ang amihan po natin ay medyo mahina kumpara po sa mga nakaraang mga araw. Dahil dyan, alamin po natin yung magiging taya ng ating panahon sa susunod na 24 oras. Sa may Visayas at Mindanao, asahan po natin bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. So, ibig sabihin yan, partly cloudy to cloudy sky. And then, maaari po tayo magkaroon ng mga isolated o pulo-pulong mga pag-ulan dahil po sa mga localized thunderstorm. Saglit lamang po ito at mga piling lugar. Pero maaari po tayo magkaroon ng mga severe thunderstorm, so pinag-iingat pa rin po natin yung ating mga kababayan kung magkakaroon po tayo ng severe thunderstorm dito po sa may Visayas at Mindanao. Ang magiging agwan ng temperatura sa major cities sa Visayas, sa may Iloilo, nasa pagitan po yan ng 26 to 32 degrees Celsius. Sa Cebu City, 26 to 31 degrees Celsius. Samantalang sa Tacloban, 24 to 31 degrees Celsius. Sa may Mindanao, sa Zamboanga, 24 to 34 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 23 to 32 degrees Celsius. Davao City, 25 to 34 degrees Celsius. Ang pagsikat po ng araw, inaasahan natin mamaya po yung 6:11. Lulubog naman po mamayang 6:05 p.m. At mula nga po dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center, Shelly Ignacio po nag-uulat. Mga ka-Siargao, ang latest updates nato sa kahimtang sa panahon. Manindot mga ka-Siargao gihapon ang atong panahon ug walay gibantayan karon nga bisan unsa nga weather disturbance mga ka-Siargao. Di na ta maglangan, atong pagasayron karon ang police report gikan na mismo kang ka-Siargao, Mark James Lisondra. Good morning kanimo din Mark. Yes, narada na buntag ang gorman nadakpan
sa mga tinugyanan sa kapulisan, pinagi na sa joint operation sa CIDG, Surigao del Norte PFU, Surigao del Norte Police Regional Office, sa pagpangunan ni Police Lieutenant Colonel Rex Infante sa Surigao City Police Station, sa pagpangunan ni Police Lieutenant Basil Monteroso, iban sa koordinasyon sa Surigao del Norte Police Provincial Office sa pagpahigayon ng buy-bust anti-illegal trading of petroleum products na miresulta sa pagka-aresto o sa pagkadakop kay Reno Placeros Lanote, 31 anyos, Layaki, Politao, gasoline vendor, residente sa Purok 3, Barangay Puktoy, Siyudad ng Surigao, samtangan ija kay Banan nga hangtod sa pagkakuman at large pagyapon ang nakilayan nga si Alberto Patan, hingkod ang Panginoon ninyo, tag-ija sa mga tindahan na namaligya ng illegal petroleum products nga din nakumpiskar sa posisyon sa nadakpang nga sospitsado ang isa ka buok genuine 500 peso bill na may serial number GF750127 gigamit isip buy-bust money, isa ka buok plastic container color black buy-bust item, isa ka buok improvised funnel, 16 ka buok transparent container nga gibana-bana diyan sa 4 ka litro ang masayod niini sa diesel fuel. Sanan na 16 kabog transparent container nga 4 gyapon ka litro ang masayod sa diesel fuel. Napuyo kabog plastic container nga gibana-bana masudlan ini na 20 litros sa gasolina. 26 kabog botelya sa soft drinks nga 1 ka litro ang masayod kada gasolina. O 4 kabog plastic drums containing gibana-bana sa 200 Gs litros kada isa na masuyod sa diesel fuel nga gibana-bana sa kantidad kapin kung kulang 50,000 ka pesos. Sa pagkuman kini nga nadakpan na sospitsado ang kurman ang nadyaon sa kustudiya sa CIDG Provincial Field Unit para na sa tukmang disposition. Mark James Lisondra, Surigao TV News. Okay na mga kasyargaw, ang latest updates na to karon sa kwerpo sa kapulisan. Daghang salamat kasyargaw Mark James Lisondra sa maong report. Salamat, magandang umaga kanimo din na. Salamat sa imong report. Magandang umaga po, good morning po kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Salamat po sa inyong pagsuporta dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Ako sa i-refresh mga kasyargaw ang mga comments o mga gipang shout out ninyo mga kasyargaw. Good morning Kuya G. Kuya G, pa shout out sa ako taga Palengke nandapa sa mga labasero nga nagtan-aw nan NBA basketball ilabi na kan Degard og Tayoy Madugag. Salamat po, good morning. Gikan na kang Sir Congreso Nathaniel. Salamat po, good morning. Good morning Kuya G. Kuya G, pa shout out sa tanan taga Prince Fuel Station diyan na sa Barangay Sayak, sa Burgos o diri na sa lungsod sa Del Carmen sa may kilometro 1 poblasyon. Salamat Kuya G, God bless. Gikan na kang Ma'am J-Lo Pobe. Salamat po. Good morning Kuya G. Gikan na kang Ma'am Wen F. Cabal. Maradyo na buntag watching from Cebu City. Gikan na kang Sir Kilo Tango 64. Salamat po. Good morning. Good morning Kuya G, lalo na sa pamilya ko dyan sa barangay sa Kaob, sa Del Carmen Argota family, Tesado family, lalo na sa mahal kong nanay, si Loretta Argota, watching from Malabon City. Good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing po. Samtang mga kasyargaw, dili ta maglangan ang mga dugang na mga balita karon dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Bidyoke House sa Socorro, ipahunong sa lokal nga panggamhanan. Atol sa gihimong establishment inspection ni Revenue Collection Clerk
Edipoldo A. Sarong uban sa kapulisan sa Socorro mihatag advice kini ngadto na sa tag-iya sa usa ka videoke house nga hunungon na ang operasyon niini tungod kay wala pa may giautorisa sa panggamhanan sa Socorro o Interagency Task Force kon IATF ang bisan unsa nga amusement business establishment ilabi na sa pag-open o operasyon niini ilabi na karon panahon pa sa pandemya dugang pa sa maong opisyal nga kung mapakyas man galing sa pagsunod sa maong advice posibleng pagamultahan o pasakahan o kaso sa korte ang tag-iya sa maong videoke house. Kini nga pagpangbadlong nahitabo dito na sa Liog-Liog, Barangay Tarok, Socorro. Nailaw sab ang tag-iya nga si Miss Maricel Sannico. Mao ka ng latest updates dito na mga kasyargaw sa munisipalidad sa Socorro. Samtang saktong pag-atiman sa mga nagreklamong katawhan giisgutan sa kapulisan. Atol sa mga complaint karon sa katawhan, ilabi na sa improper dealing kanila sa mga PNP personnel, si Police Lieutenant Bidovin Galientes, ang officer in charge sa Pilar Municipal Police Station, may pahigayon sa Police Information and Continuing Education alang na sa mga maong reklamong mitumaw dito na sa conference room sa maong police station, ilabi na sa mga reklamo sa kapulisan ato na sa kapulisan gikan na mismo sa mga katawhan. Reklamong mitumaw didto mga kasyargaw. Kini usab magpahinumdom sa mga personahe niini nga obserbarahan gayod pirme ang saktong courtesy sa katawhan og ang accountability sa usa ka pulis ngadto na kanila og ang paghunahuna pirme sa PNP ethical doctrine ilabi na sa paghandle sa usa ka kliyente o usa ka nagreklamo mga kasyargaw na sa police station nanglan maabi-abihon o pirming dako ang panglantaw mga kasyargaw ilabi na kung moatubang sa mga katawhan ilabi na sa mga reklamo mga kasyargaw. Mga latest updates karon dito na sa Pilar Municipal Police Station. Salamat po. Good morning, Kuya G, lalo na sa pamilya ko sa Barangay Kaob. Gikan na kang Ma'am Baby Ruth Lanzadares. Salamat po, Lanzadera. Salamat po. Good morning. Magandang umaga, Ma'am. Good morning, Kuya G. Unsa may kinahanglanon sa airport pag muuli gikan Manila to Surigao. Gikan na kang pangutana ni Ma'am Pin Migs Okar, mga kasyargaw. Base na sa IATF rulings, mga kasyargaw, o IATF karon ang ilang resolution, dili na manginahanglan ng travel authority, medical certificates, apan kinahanglan lamang gayud nimo ng RT-PCR, mga kasyargaw. Kaya kana ang pagkuhaon sa mga personahe sa Surigao Airport, mga kasyargaw, kaya wala pa may executive orders nga gipakanaog ang probinsya Surigao del Norte kung unsa man gayod ang mga requirements din hina sa Surigao del Norte. Ilabi na karon nagpagawas ang IATF og resolution. Apan kung sundon mismo ang IATF, wala nay travel pass, wala nay medical certificates, mga kasyargaw, nga kinahanglanon para na sa inyong travel. Salamat po. Good morning. Good morning, Kuya G. Shoutout ako sa ako wife. Happy birthday. God bless. Og sa nangita, Inoya o Manyanita, o sa nagmanyanita, Inoya team, gikan na kang Sir Salgado Larry. Good morning po. Magandang umaga. Good morning, Siargao. Good morning, Kuya G. Ika na kan Charles Ken Mantilla. Salamat po. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout ko kan CJ Burik, Kyle, Sanan Angel. Salamat. Gika na kan Carl. Happy viewing kanimo din na, Carl. Good morning, shoutout to Mindas family. Good morning, Siargao TV. Pakigreet ko sa tanan taga San Benito og sa ila bagtik na Mayor Gina
Sumando Minil o pakigreet na lang pud ko sa PHO staff o sa ako kauban sa team. Sila Ma'am Rolina, Danganan, Sir Luis o kay Doc Nico Miras. Thanks and God bless. Di ka na kan Sir Smiley, Domdom Paldon. Salamat Sir Smiley. Good morning po. Kang Ma'am Pinmigs Okar, salamat po. Racho di ini. Kang Ma'am Pin Racho, salamat po sa pangutana. Wala ton lamang nato ang mga latest na updates may tungod na kay wala pa may executive order nga gipakanaog ang Surigao del Norte. Ingon nga adoption mga kasyargaw sa IATF resolution. Good morning, shout out to Mendez, gikan na kang Ma'am Ana Bulado. Salamat po, good morning, magandang umaga, happy viewing po kaninyong tanan mga kasyargaw. Samtang Buntis Congress gipahigayon sa Surigao. Usa ka joint activity sa Philippine Obstetrical and Gynecological Society Foundation Incorporated, Surigao del Norte Provincial Health Office o Surigao City Health Office ang gipahigayon sa Surigao City Gymnasium, subay na sa tema nga reaching out to Filipino women in these trying times. Sa maong kalihukan, nagpakita kini sa hugot nga suporta sa kababainhan o nagpadayag sa importansya sa pagkadto sa mga health centers aron sa pagmonitor sa kondisyon sa mga umaabot nga mga mamahimong inahan. Katuyuan sa mga aktibidad ang pag-edukar sa mga buntis sa mga angay ni ining himuon o likayan alang na sa luwas o gabaskog nga gisabak ni ining nga bata hilabihan na sa kasamtangang sitwasyon nga adunay pandemya. Giatagan kini sila og mga libre nga test sa HIV, hepatitis B og mga pregnancy kits nga adunay sulod nga nagunang panginhanglanon sa pagbuntis mga kasyargaw. Ang latest updates dito na sa Surigao karon. Good morning po. Gikan na kang salamat Kuya G, gikan na kang Ma'am Pin Racho. Salamat po, good morning. Salamat po sa pangutana. Salamat. Happy viewing po. Good morning sir. Ang mga sa San Jose sir, wala na po'y quarantine dito. Yes po, wala na po'y quarantine. Kaya base na sa IATF resolution, giwagtang na ang mga quarantine sa matag munisipyo, sa matag syudad mga kasyargaw. Only mga kasyargaw kung ang maong munisipyo nang inahanglan usab og RT-PCR, magpresentar lamang ng RT-PCR. Apan ang quarantine periods, quarantine o isolation sa mga kasyargaw, giwagtang na sa IATF karon. Kuya G, paki-shoutout kan Carla na amo pa ni Mata, gikan na kan Charles Kyle Mantilla. Kyle, salamat, good morning kanimo din na. Ilabi na kang Carla nga karon pa ni Mata. Salamat, magandang umaga, good morning, magandang umaga po. Samtang mga kasyargaw, batan-on nga nangawat og motor nasikop sa kapulisan. Naaresto sa operatiba sa kapulisan ang usa ka batan-on human nga nangawat kini og usa ka single motor dito na sa Porok 28 Barangay Poblacion Prosperidad, Agusan del Sur. Naila ang maong batan-on nga si Heino Maico Mondihar, 18 years old o residente sa Porok 13 Barangay Poblacion sa maong munisipalidad usab. Sumala pa nga human nga madawat sa kapulisan ang usa ka report nga adunay nahitabong pagpangawat ang elemento sa Prosperidad Municipal Police Station dali nga milusad og hot and pursuit operation para na sikupon ang maong batan-on. Nasayran nga ang gikawat nga motor usa ka itom nga Kimco Visar mga kasyargaw gipanag-iyahan ni Johnny May Biohon. Sumala pa sa investigasyon nga ang maong motor gikawat human nga giparking kini sa atubangan sa ilang panimalay. Ang maong batan-on karon anana sa kustodiya sa Prosperidad Municipal Police Station alang na sa dokumentasyon o saktong disposisyon. Mga latest updates dito na mga kasyargaw sa Agusan. Hi Kuya G, good morning og sa tanan taga Siargao. Pag-greet ko sa amo Kaluha na maguyang happy birthday
Manoy Edwin Pobe og Manoy Benji Pobe didto na sa sayak gikan sa mahal nila sa mga igsuon. Salamat Kuya G. God bless. Gikan na kang Ma'am Jacqueline Gonzales Pobe. Salamat Ma'am Jacqueline. Good morning kanimo din na. Happy viewing po sa inyong tanan. Salamat po. Samtang information karaban gipahigayon. Malampuson ang information caravan nga gimugna sa hanay sa kasandaluhan sa 29th Infantry Battalion, 901st Brigade Philippine Army sa pakigsuporta usab sa lokal nga panggamhanan sa Surigao. Diin kinigitambungan mismo sa mga kadagkuan ilabi na sa probinsya Surigao del Norte uban si Brigadier General George L. Banzon, Philippine Army, Regional Director Manuel Orduña sa National Intelligence Coordinating Agency o si Miss Catalina O. Tagubao, ang Acting Provincial Director sa TESDA o Police Lieutenant Colonel Christian Raffles, ang hepe sa City PNP o Surigao City PNP. 54 ka mga kapitanes og SK Chair sa syudad sa Surigao, lakip na usab ang mga representante sa business sector og media partners. Ang maong kalihukan gituyo pagmugna aron pahingusgan ang pag-implementar sa gipakanaog nga kamanduan sa buhatlan ni Presidente Rodrigo Roa Duterte pinaagi na sa EO Executive Order number 70 nga Anti-Terrorism Act of 2020. Diin kini opisyal nga gitudlo Isip Republic Act number 479 usa ka balaod sa Pilipinas nga ang katuyuan nga pugngan idili og silutan ang terorismo sa nasod Pilipinas. Ang balaod gipirmahan mismo ni Presidente Duterte kaniadtong Hulyo 3, 2020 og epektibo nga gihulipan ang Human Security Act of 2007 kaniadtong Hulyo 18, 2020. Dugang pa, hugot nga naningkamot ang hanay sa kasandaluhan iban sa uban pang mga kusganong elemento sa gobyerno aron sumpuon og pakgangon ang paghuraw o pagpang-abuso sa mga walhong grupo mga kasyargaw ngadto na sa komunidad ilabi na sa probinsya Surigao del Norte. Mga na latest updates karon mga kasyargaw dito na sa probinsya Surigao del Norte. Good morning Kuya G and Surigao TV. Gikan na kang Ma'am Taiza Mia. Salamat ma'am. Good morning kanimo din na. Happy viewing ilabi na sa mga taga Del Carmen o taga Valencia. Bukidnon. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat. Samtang mga kasyargaw, atong pagasayon karon ang kaimtang sa COVID-19 sa Caraga Region. As of March 2, 2021, we have 11 new confirmed positive COVID-19 cases. 4 aerial distribution, 1 case from Prosperidad, Agusan del Sur, 2 cases from Surigao del Norte, with 1 case each from municipalities of Higakit and Sison, 1 case from Taft, Surigao City, 1 case from Cantilan, Surigao del Sur, 4 cases from Tandag City, with 2 cases each from Barangays Bagong Lungsod and Mapua, 2 cases from Butuan City, with 1 case each from Barangays Baubawan and Mahay. For classification of cases, we have recorded 8 local transmission cases, 2 cases with travel history to an area with local transmission, and 1 case for returning overseas Filipino. For status of condition, 11 cases are asymptomatic. For status of management, 11 cases are still on isolation. As of March 2, 2021, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 7,512 confirmed cases, 391 still in isolation, 6,820 recovered, and 301 deaths. Mao kana mga kasyargaw ang latest updates nato karon sa kaimtang sa COVID-19 dinhi na sa atong nasod ilabi na dinhi na sa atong rehiyon sa Caraga mga kasyargaw. Ingat po kitang tanan mga kasyargaw. Ilabi na karon nagsugod na ang vaccination o ang IATF nagpagawas na o wala na ang mga quarantine, isolations mga kasyargaw o wala na yung mga travel documents ilabi na sa mga mobiyahe karon.
mga kasyargaw. Ingat po kitang tanan, mga kasyargaw. Good morning kay Sir Randy Archaga Santisa. Salamat po. Good morning kanimo din na, sir. Listening daw siya. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan, mga kasyargaw. Good morning kaninyong tanan. Samtang sa live bahin sa mga balita karon, mga isolation facilities himuon ng vaccination centers. Giingon karon ni National Task Force Against COVID-19 Deputy Chief Implementer og Testing Czar Vince Dizon nga nakig-alayon na sila sa DPWH og pipila ka mga LGUs kalabot na sa pag-retrofit sa pipila ka isolation facilities sa atong nasod aron mamahimong vaccination centers aron na usab ma-accommodate ang daghan pang Pilipino para na sa vaccination program. Nasairan nga as of January 4, 2021, adunay 509 healthcare facilities ang namugna sa tibuok nasod Pilipinas nga adunay 19,097 ka beds capacity. Mga kasyargaw, pagagamiton kini karon para na himuong vaccination centers, mga kasyargaw, sa tibuok nasod Pilipinas. Mga na latest updates dito na sa kauluhan karon, mga kasyargaw. Samtang kumpiyansa sa mga healthcare workers sa pagbakuna misaka. Giingon karon ni Food and Drug Administration Philippine Director General Dr. Eric Domingo nga ang malampuson nga una o ikaduhang adlaw sa National Vaccination Program rollout mas nakapasaka sa kumpiyansa sa kadaghanan sa mga healthcare workers aron sila magpabakuna. Ilabi na nga ang mismong mga opisyal sa gobyerno ang nag-una sa maong vaccination program. Lakip sa mga unang nabakunahan mao sila National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer of Vaccine SAR Secretary Garlito Galvez Jr., NTF Deputy Chief Implementer og Testing Czar Vince Dizon og ilang direktor sa nagunang ospital sa Metro Manila. At pagkasayaron karon ang pamahayag ni FDA Director Eric Domingo. Ako po wala namang pong naging karamdaman, wala namang adverse events akong nakita na hindi po ako nilagnat, hindi sumakit yung braso. At tuloy-patuloy naman po kami nagmo-monitor dito sa FDA para po sa ating mga adverse events. At so far sa mga nabakunahan po, ang natanggap namin as of this morning ay mga 23 po na very mga minor adverse events following immunization. Well, doon po sa amin sa PGH, medyo mukhang dumami po talaga after the second day dahil siguro hinintay din nila kami pagpapakuna ni Director Gab. Ako po kasi dating director din ako ng PGH at ophthalmologist po ako doon. Tapos kasama namin yung mga ibang mga doktor po, nakasamahan namin na ibang specialist doon sa PGH ang nagpapakuna on the first day. At nakita naman nila na wala naman pong hindi kanais-nais na nangyari sa amin. At hopefully, makadagdag po ito ng konti sa confidence ng ating mga kasamahan, lalo na po yung mga health workers. Mao kana ang latest updates karon, ang mismong pamahayag ni FDA o Food and Drug Administration Director General Eric Domingo, mga kasyargaw, nga sa pagtupok kanila sa maong bakuna wala may nahitabo kanila og mas ni-boost pa ang moral karon sa mga healthcare workers nga magpatupok sa bakuna tungod na kaya ang mismong mga head nila, ang mismong mga kadagkuan nila ang nag-una sa maong pagpatupok sa bakuna, mga kasyargaw. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Mami Pimi Lugagay. Salamat, Mami. Good morning kanimo din, ha. Shout out to my family and friends in Burgos. Morning, Kuya G. Gikan na kang Ma'am Eden Ibale. Salamat, Ma'am Eden. Good morning kanimo din, ha. Morning, Kuya G. Morning sa ako igsuon sa Kanuyan Dapa. Aure family, God bless you. Gikan na kang Ma'am Villa Mila. Salamat po. Good morning.
Good morning sir, maayong buntag sa Nanay Elingko, Jaon sa Union. Gikan na kang Ma'am Nalin Bilad. Salamat po. Morning sub sa San Isidro Dapa, Antipasado family. God bless you po. Gikan na kang Ma'am Vila Mila. Salamat po. Magandang umaga ma'am. Samtang ang atong horoscope karon mga kasyargaw, giya lamang para sa pagkabot sa success sa Aris. Maglikay sa away sa kwarta sa imong pamilya karon. Lucky numbers 18, 25, 39, 44. Lucky color caramel brown. Samtang sa Taurus mga kasyargaw, ayaw patuyang sa kalingawan karon. Lucky numbers nimo karon 22, 39, 44, 52. Lucky color lavender. Samtang sa Gemini, ang investment sa Memorial Park dako og potential karon. Lucky numbers 12, 26, 38, 53. Lucky color cobalt blue. Samtang sa Cancer, dunay message sa internet sa imong relatives abroad. Mahimo ni imo ning good news. Lucky numbers 16, 20, 38, 12. Og ang lucky color forest green. Mga kasyargaw, mako na ang upat asa nato nga horoscope karong buntaga. Napay laing upat mga kasyargaw sa masunod nga minuto dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Good, hi Kuya G, pag-greet ko sa akong anak nga mag-birthday karon adlaw March 4 nga naa sa General Luna si Rich Real Galigao. Gikan nga ray sa iyang mga ginikanan og mga igsuon dinhi na sa Esperanza. Gikan na kang Ma'am Ramshi Galigao. Happy birthday kang Rich Real Galigao. Happy birthday kanimo dinagi ka na sa imong mama Ramshi Galigao. Salamat po. Good morning, magandang umaga. Happy viewing po kan natong tanan mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, kini good news alang na sa mga estudyante. 50,000 pesos pwede nang utangon sa estudyante sa Land Bank aron ipalit sa gadgets. Mas gipalapad pa sa Land Bank of the Philippines kun LBP ang direct loan program ni ini alang na sa mga estudyante hangtod sa kantidad nga 50,000 pesos alang na sa pagpalit sa mga electronic gadgets sama sa laptops, desktops, tablets og uban pa mga kasyargaw para na magamit sa online learning. Kini nga expanded loan program kabahin na sa interim students load for tuitions towards upliftment of education for development of the youth kun i-study program sa Land Bank. Kini nga lakang ingon nga pag-recognize sa maong bangko nga kinahanglan suportaran gayod ang mga estudyante sa pag-adapt ni ini sa distance learning modalities. So sa mga estudyante diha na sa naglisod sa online learning, pwede ninyong itry ang expanded i-study program sa Land Bank. Muadto lamang kamo sa pinakaduol nga Land Bank mga kasyargaw para na pagpangutana kung unsaon ang pag-avail sa maong programa karon sa Land Bank of the Philippines mga kasyargaw. Mga latest updates karon dito na sa kauluhan usab mga kasyargaw. Samtang sa dugang nato nga horoscope karon mga kasyargaw, sa Leo, beneficial ang madawat nga confidential information nimo karon. Lucky numbers 33, 14, 42, 55 og lucky color fuchsia pink. Samtang sa Virgo, maglikay sa pagka-absent minded karon, daghan ang imong buluhaton. Lucky numbers 34, 46, 12, 27. Lucky color sandalwood brown. Samtang sa Libra, increasing ang bahandi moabot nimo karon mga kasyargaw. Lucky numbers 30, 26, 48, 58. Lucky color ruby red. Samtang sa Scorpio, focus ka sa group activities og friendships nimo karon. Lucky numbers 33, 14, 18, 53. Lucky color jade green. Mga kasyargaw, mao na ang laing upat nato karon nga horoscope
karong buntaga mga kasyargaw. Naapay laing upat sa musunod nga minuto dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Good morning po sa tanang viewers nato karon. Salamat po. Samtang mga kasyargaw sa dugang nato nga mga balita karon, kamatayon tungod sa COVID-19 vaccine sa Japan hatagan og 44 million yen. Sa pagpang-apod-apod sa gobyerno sa Japan sa mga bakuna batok sa COVID-19, sugod pa niadtong February 17, 2021, mitumaw dayon ang mga pagduha-duha sa mga katawhan sa Japan, ilabi na sa mga posibleng side effects nga dala niini. Maong ang Ministry of Health sa Japan, may pakanaog dayon og aksyon aron nga mabakunahan ang katawhan niini. May pagawas kini og pamahayag sa budget meeting niini nga kun ang usa ka Japanese mga kasyargaw mamatay tungod na sa bakuna, hatagan dayon kini og 44,200,000 yen o kapin 20 million pesos alang na sa pamilya og librehon pa ang imong lubong og 209,000 yen o kapin 94,000 pesos. Walay pili ang maong gihimo karon sa Japan aron lamang nga mabakunahan ang tanang katawhan niini mga kasyargaw. Mga latest updates dito na sa gawasan nasud karon mga kasyargaw. Kini goods gayod mga kasyargaw, nindot ang gihimo karon sa Japan mga kasyargaw para mabakunahan ang ilang katawhan tanan tanang Japanese dito na sa Japan para mabakunahan naa sila'y waiver nga kung mamatay galing ka mapamatud-an nga mamatay ka tungod sa COVID-19 vaccines mga kasyargaw, hatagan kanila og 44,200,000 yen o sa Pilipinas pa nagkantidad kini og kapin 20 milyones ka pesos mga kasyargaw. So ang nahitabo ang tanang Japanese nagpatupok mga kasyargaw sa COVID-19 vaccines. Dinhi sa Pilipinas adunay indemnity act mga kasyargaw nga gipirmahan apan kanang tabang lamang kini mga kasyargaw, ilabi na kung adunay side effects nga mahitabo sa usa ka tawo. Apan ang Japan naghimo gayud sila ng maong lakang para na mabakunahan ang tibuok nasod sa Japan mga kasyargaw. Good morning kuya, pa-shout out ko sa mga teacher sa Sayak Elementary School, ilabi na sa amo head teacher Jan Lungos o sa mga on-site karon, Ma'am Juni, Sir Junel Dispoy o Ma'am Jonah Ranan Masilungan. Salamat gikan na kang Ma'am Raj Ilandag de la Peña Bohol. Salamat ma'am, good morning kanimo din ha. Good morning mayong buntag Kuya G, sanan nasa mabuti kang kalawasan kada adlaw. Pa-shoutout ako sa mga kaigsuunan ko diha na sa Kawit 1 kay Presidente Esmael Miranda, President dili anay ako kakad-on silom Friday kay busy sa barangay o kay Brother Jamal Villaber pagdadyaw ka kay mga ligo ta sa dagat kay hapit na ato birthday. Salamat Kuya G, God bless sa'yo. Gikan kay Konsihal Walter De Lupa sa Barangay Buhing Kalipay, San Isidro. Salamat Sir Ibrahim. Salamat Sir Walter. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. God bless po. Salamat po sa inyong suporta. Good morning Kuya G ug sa tanan Siargao noon. Keep safe. God bless you more. Salamat Ma'am Lospe Blase. Salamat po. Good morning. Magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargao. Samtang mga kasyargao, sa dugang nato nga horoscope karong buntaga sa Sagittarius, dunay moabot nga helpful people kanimo karon. Lucky numbers 35, 22, 38, 52. Lucky color ivory white. Samtang sa Capricorn, mahinayon ang travel nimo karon, ma-improve ang financial condition sa imong bulsa. Lucky number 16, 23, 38, 57. Lucky color electric blue mga kasyargao. Samtang sa Aquarius, ang humanitarian actions mohatag og good vibes. Lucky number 20, 45, 32, 52. Lucky color honey yellow. Samtang sa Pisces,
Ayaw pa malikas sa imong barangay tanod, ihatag sa ila ang mga positive actions aron daghang blessings ang moabot kanimo. I-appreciate ang mga good deeds, mga kasyargaw. Lucky numbers 34, 50, 52, 22. Lucky color apple red. Good morning po, magandang umaga. Mao kana ang atong mga horoscope karong buntaga, mga kasyargaw. Kana giya lamang para na sa pagkabot nato sa success, mga kasyargaw. Sa atong mga kaigsuunan din na, salamat po. Samtang mga kasyargaw, sa laing bahin sa mga balita karon, ang COVID-19 update sa Tibok Nasod Pilipinas. Ang Tibok Nasod Pilipinas, mga kasyargaw, aduna nay 582,223 ka total cases, nadungagan kini kagahapong adlaw og 1,783 ka buok. Maong ang active cases karon 35,056 na, mga kasyargaw. Ug ang mga naka-recover karon, mga kasyargaw, ana na sa 534,778, samtang ang mga nangamatay 12,389 na, mga kasyargaw. Mga latest updates sa kahimtang sa COVID-19 sa Tibuok Nasod Pilipinas, mga kasyargaw. Good morning po kaninyong tanan, mga kasyargaw. Ingat-ingat po kita. Thursday na karon, March 4, mga kasyargaw. Gideliver na, mga kasyargaw, tuod ang mga bakuna dito na sa Cebu o sa Davao. Ang rollout na lamang ang gihulat ni ini, mga kasyargaw. Ilabi na dito na sa Vicente Soto Memorial Center sa Cebu o sa Southern Philippines Medical Center o SPMC, mga kasyargaw, dito na sa Davao, mga kasyargaw. Mga latest updates na to karon sa Tibuok Nasod Pilipinas, mga kasyargaw. Ingat-ingat po, nagsugod na ang vaccination program. O aduna pa gipaabot karon, mga kasyargaw, ang atong gobyerno nga bakuna gikan na sa AstraZeneca, mga kasyargaw, nga moabot sa kapin 500,000 doses, mga kasyargaw, 525,000 ka doses sa bakuna, mga kasyargaw. Gihulat pa sa atong gobyerno kung kano sa kini moabot sa Pilipinas. Supposedly, mga kasyargaw, ni atong March 1 kana mo abot. Apan sa pagkakaron, gihulat pa kung kanus agayod kini ma-deliver dinhi na sa atong nasod Pilipinas. Salamat po, good morning, magandang umaga. Dinhi na lamang ko kutob, mga kasyargaw, hangtod sa sunod nato nga panag-uban dinhi na sa atong programa Siargao TV News, para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayra dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, og sa Tibuok Nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, og sa Tibuok Kalibutan. Good morning, Kuya G. Pa-shout out, Kuya G, watching from St. Paul Surigao University o St. Paul University Surigao Hospital. God bless you po. Gikan na kang Sir Joshua Villafuerte. Salamat po, good morning. O sa mga taga St. Paul Hospital, salamat po, good morning kaninyong tanan. Kininyo nagalagad sa live stream karon, Kuya G, moingon kaninyong tanan, mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamot. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, maayong buntag ka natong tanan. God bless us all po.